Bawal laging kulay baksin. Gayud na nabitaw nga bawal way baksin. Gayud mga ulo. Ang paglusot na. Uy. Nato ning makalusot guro ay. Okay, oh. Oh. Sa man ba? Anong bata man ni gipa-drive ban? Anong bata? Di man siya mo kugos ani sir, di siya lang gipa-drive. Asa naman pud mo? May ato unas babaw lang, di ra gusto babaw sir. Oh. Anak baya kunin mo nga kani kaing bataan ni bawal. Kung sa'yo mo gibuhat, gipa-drive na pud nimo. Alangan sir kay di man siya mo kugos di. Alag, kini among pa-drive no. Oh, gawas aning bata ni, bawal pa ni. Naa pa yung kay gidala nga wa pay kalibutan. Naaman ni. Natingala ang batag na unsa ta. Naaman ni siya kuan, naaman ni kuan sir kanang certificate nyo makalakaw-lakaw ning bataan, alas balay. Naanapos balay. Bisan pag nanay certificate, bawal pa yun ang mga bata ron. Pwede na sir, daghan kog nakita ang mga bata nga nibiyahe na. Pwede na sir, sige kag pwede na sir. Ikaw untay ni drive ani oh, bibili nimo ng bata, ikaw dai ni solo. Oh. Pwede sir kay sila gani ang tuyo sa among adtuanan. Ana akong kuan nga, akong igsoon ipadala imong mga anak dire. O nganong ipadala? Asa mo? Diha gano sa amo ang kuan sa akong igsoon adias mabaw. Bawal kay no vaccine. Nawon niya nagpa-vaccine na ka. Nagpabaksin naman ko. Be, asa mang vaccine mo be? Gunit sa ganing kuan. Be, asa ang vaccine be? Naugi sa be? Naugi sa. Mawagan sa. Asa ang vaccine be? Asa ang vaccine be? Damay-damay pa ninyo ng mga bata ng trabaho ninyo ba? Sa maday na oo. Taka na. Kapila ko, nanay kuan, first dose, second dose, o booster. Na. Yan ang AstraZeneca man eh, ha? Ano akong kuan? Mayo kay nagpa-vaccine ka, nakainuklog ka. Bawal mo biyahe ko vaccine. Karon, nagtuo kag makalusot lang gyapon ka. Siya ron, na ako'y vaccination card, di gyapon ko kalusot. Oh, unsa nimong gidala? Bawal ni sa publiko, bawal ni sa Bawal, merkado. mga manghod ko na. Mga manghud sa imong kuan. Bawal lagi ning mga bata ro, tanawa oh, walay face mask. Gisubawan. Naradas dool ba? Di ba mo biyahig layo? Bawal lagi diha kay istrikto na kay diha. Pakitaan mo sa atong mga kaubanan diha. Ako na po'y pipili. Ila ko ano nakakuan diha ba? Bisan pagkaila ka. Daan na gi-briefing namin nga no. Nanay mga birth certificate No mga bataas favor. sa tinuod lang. Nanay mga kuan. Wala mi nag-aalaw og favoritism. Oh, bisan pag parente. Nanay mga baptismal, nanay mga barangay clearance, kompleto na sila. Bisan pag naanak tanan. Basta kay bawal yun. Ano di ba namin mo palutson? I-try kaya nato mo obey sa atong mga protocol, sir. Hangyo. Wala pa kay face mask. Ini katawa nimo lapos sa tilao kay wa kay ngipon. Katawa ra gud? Oh, na. Ano mi kalusot nga amo ang gihapon ang kuan diha? Mga parenti ka makadugo. Makalusot taon ta ka. Kung gusto na makalusot, kaning bata iuli ni dito, ibili na dito sa imong gigikan. Tapoy na kaayo. Na. Kabalo man kadaan nga bawal ning bata, gidala-dala nimo say malayan ang bata oh. Mukuyog mo na siya. Gusto kay na siya biyahe. Biyahe. Imo na nang paradson ng bata nga kabalo kang wa paray buot. Naaman niyang kuya o na Iuli na dito. Dili jud ka kalahos sir. dili mo laos mi. Wala. Oh, ang bata oh, may Mo laos mi. May makapung sa mo. Mabito kay dala ko si. Sige, laos, tising eh. Kung makalaos ka. Yung susi di. Kuwan ko ana. Imo ani na. Nasa kang susi, di ka talakaw. Sige, ani na lang. Biyaw sabi. Ali dire kay. Oh, saan na po na nimo? Ay pagbuot. Bawal man kang bata ikuyog ko. Guniti sa ning bata o, guniti. Guniti dayon. Ano ba kunito man kunin Guniti sa ba? Na Guniti. ako'y trabaho dire ga. Kay bawal man kang bata bisang susi. Oh. Na. Bawal man kang bata. Ikaw gunit sa bata. Sige na kagkatawa kang tawa na ka. Na ako'y trabaho dire. Gusto man kanin mo, bawal man kang bata, di ba? Bawal lang bata mo biyahe dito. Saan ako? Bawal bang bata mo biyahe dito? Bawal O ganito. gani, o guniti sana diya kay mo biyahe mi para wala kay bata. Guniti sana diya. Tara. Bata ni mo imong biyaan? Bawal man kang bata. Saan ako pagbantay dire sa trapiko? Ay kugkuan ko na, sula-sula. Gibili na gyud ako na para di na may mamadakpan, di mo pa judming na. Ano ibili ning bata nimo? Takay bata ni mo ni Matugoy. Imong bata ba? Ibilin ka sa imong kuan dire kay. Ha? Isa? Ibilin
Gising ka ba? Wa kay kalibutan na oh. Nawa. Palikon pa baka kaato nila. Balong natay trabaho diri. Ha? Oo ka karon. Sao na to pagtrabaho aning gibilinan man utag bata ani? Hindi lang sa ka. Ha? Ano mong mga kano? Uyuan na ni mo, papa. Uyuan kay. Ano mong uyuan? Ano? Oh, Minamata ba kay muli na mi? isa? Amina. Hawa diha. Yun sa nimo ni. Pasig na yung mga kuan niya imong gisagpa-sagpa ning bata na. Igo ka ni bilin diri. Hoy, Tara. balik diri. So, what's up mga katang no? Salamat din sa pagtanong video. So, shout out niyo Jabe. Oh, shout out ko kay Emmanuel Garcia, shout out ni Maria from Sambuanga mo, shout out mo. Shoutout na ko sa Ode family sa akong papa sang uyab nga si Markel Ode ug si Moriel Kate Ode nga akong bebe. Shoutout sa inyo. God bless. Ako po dahil no, shoutout ko sa akong duha ka ate no, nasa Tagum, ug shoutout ko sa igsoon sa akong mama nasa Matanaw, nasa mga igagaw nako, nasa Kidapawan, ug shoutout ko sa akong kuan, igagaw nga tisoy kayo nga si Jong Manuel. Kana lang. And shout out kay Ma'am Mimi Kawakay. Once again, salamat kay sa mga sinina, ma'am, nga sponsors ng mga. Sige na magsuot no kay ganahan kay mi. Oh, shout out kay J4 Vlogs. Paki-support sa YouTube channel J4 Vlogs, guys. And subscribe. And kang Islaw sa Godsot, shout out from Davao City. Salamat kay sa inyong suporta. Then kay Elayang ng Davao City, Orias, Nature TV, shout out. Shout out po kang Hazel Bugante, shout out kang John Jeric Fernandez, kay Forest Cross, shout out kay Pobring Barbero TV from Maasin, Southern Leyte, shout out Kimberly Joben, kay Nilo Manos, shout out kang Vicente Vidas, kay Tirador Gaming, shout out, o kay Herman Pacantara. Ay kalimot sa pag-subscribe sa mong YouTube channel para Updated mo sa among mga bagong video. og paki-follow sa mo ang Facebook page, Mr. Atang. og kana lang guys daghang Kuan na to, our vlogging channel. yes paki-support sa vlogging channel no nasa kuan and kana lang daghang kayong salamat.